Ayong hapon sa tanan, daghang salamat sa iyong panahon. Daghang salamat sa iyong pag-uban sa atong Bible reading na nagta sa Salmo 26 akong pagbasahon. Si David modagop sa panabang sa Dios, Salmo ni David. Hukmi ako o Jehova, kay naglakaw ako sa akong pagkahingpit sa kasing-kasing. Ako misalig usab kang Jehova sa walay pagduwa-duwa. Sutaon mo ako o Jehova, og sulayan mo ako. Sulayi ang akong kasing-kasing ug ang akong kasabutan. Kay ang imo mahigugmaong kalulot anaa sa atubangan sa akong mga mata. Ug sa imong kamatuoran naglakaw ako. Wala ako maglingkod uban sa mga tawo sa kabakakan, og musulod ako uban sa mga saling kapaw. Gidumtan ako ang katilingban sa mga mamumuhat sa dautan, og ako dili mulingkod uban sa mga taong dautan. Ako manghunaw sa ako makamot sa pagkawalay sala. Sa ingon ni ana, magalakaw ako, libot sa imong halaran o Jehova. Aron ikapabati ko ang tingog sa pagpasalamat. O ikasugilon ko ang tanan nimong mabuhat nga katingalahan. O Jehova, nahagugma ako sa puloy-anan sa imong balay, og sa dapit diin magapuyo ang imong himaya. Ayaw itipon ang kalag ko sa mga makasasala. Niitipon mo ang kinabuhi ko sa matawo sa dugo. Kang kinsang mga kamot, anaa ang kadautan, og ang ilang tuong kamot na puno sa mga hip-hip. Apan alang kanako, magalakaw ako sa akong kaugalingong pagkahimpit sa kasing-kasing. Tubson mo ako og magmaluluyon ikaw kanako. Ang akong tiil nagatindog sa dapit nga patag. Sa mga katilingban magadayag ako kang Jehova. Purihin nawa ang Diyos sa pagbasa ng salita.